buntag sa tanan na diri karon sa ato ang tapok-tapok, may buntag Barangay Balulang, may buntag sa atong mga halangdong mga opisyalis, ang atong city officials, si Councilor Evie Imano, pakpakan nato mga igsoon. Salamat kayo Councilor sa imong pag-anhi maski pag tuwa ka sa District 2. Salamat po sa atong first Councilor diri sa District 1, wailain ako manghod si Councilor Agas 1. Siyempre, ang akong idol, kauban ako sa City Council, niagi si former Councilor Attorney Leon Gan. Salamat din kayo, idol, sa akong pag-anidiri. Pila mi katuig mga igsoon na ningkamot diha sa City Council, iya akong assistant diha sa Blue Ribbon Committee. Ang atong mahal nga punong barangay, Kuya Edwin Mikabani, akong suod nga higala, amigo nako, si Kuya Kagawad Edwin Duterte, o si Kagawad Wilfredo ng Senior. Salamat po sa DPWH, si District Engineer Annalie Manzano, atong Chief sa Construction Center, si Roel Condesa, Chief sa Maintenance, Mabel Saa, naaba din si Assistant District Engineer, wala niya o ang ato pong contractor, Alibon Genuine Merchandising Incorporated. Good job, gwapo kayo ang inyong gihimong covered court para sa Barangay Balulang. Atong mga barangay functionaries, Police Station 4, salamat sa paghatag og security. Mga igsoon, dako yung kaya ako ning agar pong matunol kini nga proyekto sa atong Barangay Balulang. Kay sa pila ka tuig na akong panerbisyo dinhi sa atong syudad, wala gyud ko ninyo pakyasa. Grabe yung kay inyong suporta sa ako. Siguro panahon na po nga mobalos po ko sa inyo, musukli ko sa inyo ang pagtabang sa ako. Isa lang ni sa mga proyekto nga atong gitunol diri sa inyong barangay. Unya, proud yung kayo mini Kapitan Edwin ani kay kung makita nato sama sa ingon artistic kaayo ang design. So salamat po sa DPWH bahinana. Artistic kaayo, gwapo kay color siyempre. O nakita na ako busa di ay nga precise kaayo siya pagkahimo straight kay mga linya, grabe ka gwapo kay kabalong yung kutihan yung kaayo ni si Kapitan Edwin Mikabani, perfectionist kayo. Sa akong tanaw, isa sa nasa mga butang nga rason nga nung maayo kay siya nga kapitan, kay the devil is in the details. Mo mga nailisod, kanang detalyado, mo nailisod kayo buhaton mga igsoon. So kita nato na gwapo kaayo ang atong covered court. Dako po na akong anggar po nga gitambungan kita sa atong mga barangay officials din karon. Salamat kayo sa inyong panahon nga gigahin, mga kagawad, kapitan. O akong panginaot yun nga kaning ato ang multi-purpose building, makahatag ni kalingawan para sa atong tanan. Sama sa giingon ni kapitan, ato ning ampingan kay mga caretakers lang taani. O ako isip inyong congressman, igo lang po ko ni-recommend o nagpa-budget nga mabutangan ta og kanang multi-purpose building diri, kwarta ni sa gobyerno, mo ni among trabaho nga mohatag og serbisyo sa inyong tanan. O hinaot gyud unta nga makadugang ni sa kalingawan sa tanan taga Balulang o makadugang ni sa panaghiusa og panaghigalaay natong tanan. So salamat kayo, good morning, God bless us all. Congressman Attorney Lawrence Suwan Kong, and I request for the ribbon cutting ceremony to start.